Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas. Og sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo sa kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. May paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigalang Biyernes og pizza Jess na. Buwan mahigala sa Enero tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon natagantag pagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa natad sa politika mahigala pa nga ni dismissed City Mayor Jonas Cortez gitangtang na gyud sa listahan sa mga kandidato sa Mayo 2025 nga piniliay. Straight to the Wa point. na gyud angan mahigalang Mayor Jonas Cortez apan mapasigarbuhon mahigala si Mayor Mike Rama nga naagyud kuno iyangan. Kataring pagtagad lumutaga kay medyo pare-pareha magkapalaran ni si Mayor Mike Rama o si Mayor Jonas Cortez. Ang nakabita-bitahan lang Mayor Mike Rama kay naaiyangan. Siya gyud nagbalita og una diri mahigala tong adlaw Lunes sa naprinta ko nga. Ato lang ni Agi katawa mga sugitig paminaw kay siya may nagbalita na ko diri humana naan na maluta na printa ako ngan ikaw niya ang speakers ito sa Mandawi sa di lang tato lain to ilang problema. Nga pagtagad lubutaga mahigala mo lang andamon lang gini mo kaugalingon medyo ligon ka na gani diha ko makaingon kini mga politiko baya no ligon sa nig mga balatian. Kinahanglan man tigog yung kamuda sa mong kagulingon, otherwise mas stress ka na napita. At aring pagtagad lubutaga mahigala sa ban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya 38 ka mga lugar sa nasod gipaubos sa grave concern sa Comelec sa wa pa ang 2025 national ug local elections tungod sa hulga sa election-related violence. Straight to the point. Unya ato sang isgutag tiwas mahigala ni mga surveys, kay gahapon nagmeeting na to mahigala to mga complainant sa first, second, ug third impeachment complaints. Unya ilag yung ipatangtang si Sara Duterte Carpio, Vice Presidente. Ang problema ini karon mga kagalaan kay mas taas man sa tanang mga officials gobyerno ang ilang ipatangtang mo pinakataas og rating, trust ug approval rating. Ang impeachment matod pa ni Congressman Neil Tupas mo na ultimate weapon sa katawhan pagtanggal sa impeachable official. Ang problema karon kung ang representative sa katawhan nga maong mga congressmen represented by the Speaker of the House Martin Romualdez mas gamay og rating si Martin ug imong itandi ni Sara diha nang laay. Kay imong ipatanggal mga higala ang kadtong dunay taas nga approval rating o trust rating. Remember nga ang katawhan mao ang amo. Ang katawhan mao ang hari. Haring lungsod. Although mahari lang gud og ting eleksyon. Ang katawhan mo ay haring lungsod. Unya karon ang mga amo nga mao ang katawhan dunay trust ngadto ni Vice President Sara Duterte Carpio mas dako og salig kontrang Martin.
Unsa man nimo? Ha? Nya imong ipatangtang nya mas dako man manghigalag rating. Dako pa maganig rating ni BBM, dako pa maganig rating si Sara may pinakadakog rating sa tanan nga mga public officials. Pero silang tanan, nitibugsok kinong ilang mga ratings, ha? Nagdungan og dive ang rating ni Sara, ni BBM, Astag Martin, nagdungan og dive ilang mga ratings, pero sa pagpang-dive, si Sara gyud taas. Gata ni pagtagad lubuntaga mahigala kini mong survey. Unya, sa survey po sa mga senatoriables at ipadayon mga higala kay tuan naman gyud, murag di naman tingali mapugna ni Willie. Una-una siguro Willie, oy, kinini ang naman gani sa party list ay tutok to win, Sa man daghaman niya mga will kuan katong sa party list ba? Kini gong party list may gala ang mga pangaan mga kaigalaan murag sagol na lang pod joke. So nahuna sigong Willie may ako ra joker may ako ra maoy mag-host og kuan kana day mga party list tanawan ng mga pangaan ana napa magani LPG. Kadugayan ani makanahuna gyud manghigala si Coco Martin nga mo file pod og certificate of candidacy kadugayan. Makanahuna gina kay tanawa og ari kas party list do na may ang probinsyano. Gidta asa man ako aday dito man sa Coco Martin ang probinsyano. Nya gibali po sa party list probinsyano ako. Unya, kung kinsay sikat, halato Bastilan mga higala. Uwang na lang mahigala o kuan. Sa tong uban nga kuan day, tanawar ko ng mga programa sa ABS-CBN kani adto. Daghana sa mga programa mahigala nga gihimuan og party list. Kadugayan lagi ni Batang Quiapo party list na ano gini. Nya aron gyud nya mas dali nga kuan. One ang Batang Quiapo party list. Kanahon na gyud dagan Martin ani kay ngiya gani nga programa gihimo man gani party list idaog gani. Kani pa ba hinoon? Pulos na 1. Lahi lang po tong 1 pack man. Yung po yung 1 pack man basta may nahimo, Aning kamot mo po para sa mga sports. Doon ako no po nahimo. Nya karon kining uban, dapay abang lingkod. Di apa mga higalay one rider, Unyag mahimo na kang congressman, howd naman ka. Yagi talan ni katawa mga sugid tig paminaw. Katari pagtagad do butaga sa banuban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin mga higala ang Hollywood Hills sa Los Angeles, California. Mao to na igo sa wildfire mga sugid tig paminaw. Medyo itong mga kaigsunan dito may report sa nato mga higala nga dako gitong sunuga. Sa laing bahin oil depot diin ipahimutang ang mga bombers fleet sa Russia giatake sa Ukraine. Straight to the Kini point. guban pa masgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Kasamang idol Boyke, andam-andam na Boyke unsa itong party list mo on Boyke. Bisag unsa lemon onaan stawron mga higala Kaligri ba ya oy Straight to the point. Atong balik-balikan mahigala ning survey kadali. Before tamo adto may gastong hisgutanan dito mga debosyon ni Senyor Santo Niño with due respects to maigsuon sa laing tinuuhan o sa mga debosyon sa Nazareno. Balikan ta sa ning survey mahigala ang latest survey sa SWS. Ay daghan man survey manggawas ron. Di lang kamo gamit anang uban surveys Alala sa ko sa SWS kay kinigunting eleksyon daghan kay manggawas nga survey Iyahay lang mahigalag pangkuan ng mga survey. Di ari lang ta mahigala sa naandan. Now, ang naandan sa SWS, ato ning analisaron, kahibaw naman kung nahibaw na mo ani, ang ato lang nga, akong i-present ni, pag-analisar na to, pila ka buok ang gi-endorse ni Marcos sa administration, BBM, nga makasud sa survey ug mudaog sa eleksyon. Pila ka buok ang gi-endorse si Duterte, nga makasud mahigala sa survey og mudaog usab sa election by 2025 karon tuiga. O pila ka buok ang sa survey nga LP naman ning LP gyud di man na tumakunan ba kini ni ang Liberal Party although wa na sa mudag Liberal Party ron
strategy po na mahigala, pila ka buok ang musud sa survey nga mo daog yun sa eleksyon. Nganong crucial man na. Tungod kay by next year, ang possibility dili makalusot kining eleksyon, kining ang impeachment ni Sara Duterte karon. Although gahapon nagtapok to sila si Tede Casino, sila si Franz Castro, kato mga complainants sa first, second o third nga impeachment complaints, nagtapok sila. Kay nagnitas na kung sa ilang sunod nga mga lakang, pero prangka-prangkang pagkaistorya, og dili ni mulusot ron. Dili ta magisgot og kinini ang merit sa kaso. Nining impeachment, but because of time constraint, di ta maghisgot og number sa Senate. Di ta maghisgot og grounds. Ang oras gyud mga higala maoy labing dakong kontrarong panahon na. Ha? Og sa company pagkaistorya pa ni day, save by the bell. Isara Duterte Carpio day. Butan ta lang, wala labot sa di ta maghisgot og grounds. Ang grounds may sa impeachment na aba substantial ba, klaro ba nga na grounds or wa, di ta maghisgot ana. Di ta maghisgot kung naabay number sa Senate og wa. Kaysa ako nagingon kini mga senador, di pa magita ka siguro. Ha? Although ka na mga senador, mangita nagpamaagi, mahigala mo, timbang-timbang sana, pero di na to masiguro, kaysa ako nang giingon, kanabitang budget sa ayuda, mahigala, kapos, ayuda sa kapos ang kita program. Supak mang senado ana sa gibuhat sa House of Representatives. Pero pag ingon nga, 26 billion man ang 21 billion amo, ang 5 billion inyo, kay gamay raman po mo magbahin, okay ba mo? Approve. Muna usahay kining politiko, no? Dili tanan. Mapaisog-isog ganin politiko, usahay, di kita makatuo na yun. Ay, yung sakay na yun, kaya masig mabutang ka sa, may pagkasyat ni Mustaro. Sa kini mga local nga politicians, mapaisog-isog against na ay itukod ko nohing planta din ha, doon itukod mahin ka na, pasig-isog ka na. Taon-taon na hilom. Oy. Mau ka na nga, di na ta maghisgot sa number. Kay numbers game man eh. Di sa tanto hisgot number. Di sa ta maghisgot o grounds. Ang atong hisgutan ang time yun. Because, realistically speaking, because of time constraint, dili na kaya ang impeachment complaint nga ipadayon kung muagi siya sa regular filing, regular nga route sa impeachment. Dili na gyud, o di na gyud kaya. The only way nga mapwede siya kung ipugos gyud, mukuha sa 1/3 votes sa mga congressmen. Straight to the point. Mao na lang gina, pero hangtod ron, ikaduhang adlaw naman sa Misa Novena ni Santo Niño, man pa, namingaw man. Medyo diha nang laay napita. So, karon crucial kining survey sa mga senador. Tungod kay, siguro na, ako uyon ko ni Tede Casino gahapon sa iyang press conference. Ingos Tede Casino, siguro ay yun ninyo, kadtong gusto nga matangtang si Sara Duterte Carpio sa pagka-vice presidente, ayaw ginyo butare kanang mga kandidato ni Presidente Rodrigo Duterte. Which is correct. Ayaw ug ayaw gyud. Kinsa man kini si Bato sigurado man o kini si Bongo, mga tao man ni Duterte. Ayaw ninyo butare kung gusto mo nga dili na, kung gusto mong matangtang si Sara diya kay nag-file sa impeachment by next year. In-file by next year. At least wa na. Numbers game man, wa na mo samok dito sa Senate. Wa na maka judges man ni sila, wa na. So kung gusto mo nga si Sara mapalagpot, dili kaya karong tuiga nga ipalagpot tungod sa oras, posible next year mag-ihap ko sa katuig, adto na pud i-file mo nang crucial ang mga senador. Pero gusto mo nga si Sara naagihapon din na nga di gid ma-impeach, sala butarin ninyo si Bato. Butarin ninyo si Bongo. Mo na iprangka. Si Batog si Bongo ro masan ni sod mga kaigalan, kinis Marcolita. Kinis Marcolita sigurado gid ni nga Duterte sa ni. Pero medyo layo man sa Marcolita survey. Di aman sa ika-24. Panya kini si Kuan, kini pos Vic Rodriguez. Kini si Vic Rodriguez, kung mudaog ni, Duterte gini. Ala, pakita mo sa inyong Kuan, pursa. Katong kang BBM sad, ala, butarin ninyo kini mga gi-endorse ni BBM aron makonbikto si Sara. Nya, i-appeal po ninyo, katupong mga
napamaning grupo mahigala sa LP. Pagkini, realistically ko ha, real talk lang ta. Butarin ninyo si Kiko. Butarin ninyo si Bam Aquino. Kay makatabang ka na sila. Inig-voting na, sigurado ba na? Inig-voting na mahigala si Bam o si Kiko, sigurado tagal sana na. Ha? Ikaw day kinuyon ka ba na ko day? O kinis Risa, sigurado man na. Pero man di mas Risa ko nun. Kinis Bunggong sa bato, sigurado mo gini nga di na, bubutar man gini nga di matanggal Sara. Ayaw ninyo butare. Kung gusto mong matanggal Sara. Pero kung gusto mong di matanggal Sara, hala, kanang ipang-indos Duterte, ila butare. Straight to the point. Na atong analisaron ha, kini ni ang nisod sa survey, daghan kining kang Marcos. Pero ang problema ini ron, ang original aning kang Marcos gyud inday. O atong analisaron ha. Tarawa, kini si Tulfo gi-endorse. Number 1 sa survey. Bong Revilla gi-endorse si BBM. Number 2. Bongo, number 3. Duterte ba ni? Cayetano gi-endorse may galang Marcos, number 4. Soto gi-endorse ni Marcos, number 5. Bintulfo wa ni gi-endorse, independent pa ni, number 6. Lacson, gi-endorse may gala, number 7. Pacquiao, gi-endorse mga kagalaan. Mag-ilog sila ni Willie Revillame. Ha? Pacquiao o si Willie. Number 8 o number 9 sila. O, tay-tay sila napita. Si Abby Binay, gi-endorse ni number 10. Lito Lapid, gi-endorse number 11. Camille Villar, gi-endorse number 12. Pero sinikhanay sa ni Bato de la Rosa o ni Marcos Aime. O, kinisla. 12 to 14 ni ila mahigala tulo man sa nagbangga diha. Unya pasudlan ni Kiko kay padong na mas Kiko gyud. O takibaw ni Kiko ha kay number 15 man Kiko. Unya 16 to si Kuan. Kini ang Abalos si Bam Aquino 16 og Abalos. Parehas na nagkuan sila atay si Bam og si Abalos. Now ang ato iniron kini ni ang mao ni ang survey kung ato analisaron kini sa SWS kay mao man itong naandan nya mao man ni manghigalay dunay credibility sa una pa. Ha? Kini ni ang kung tinuod ni mong survey ang original ani mga higalang kang BBM gyud nga iyang maangkon nga iya gyud ay nga iyang ginos Abalos ra gyud. Ha? Sa Abalos ra, pero sa Abalos tuwa sa ika 16. Kay kining uban ani kini si Erwin Tulfo may si Erwin bisa pag dili sa endorse ni BBM. Daan naman sa dakog rating. Ha? Although na-question na po ni Ron, ha? Kining mga Tulfo mahigala. Number 1 si Erwin, pero gi-question na ang iyang mga records mahigala pag-adto niya sa US. Wa pa'y labot, kumudagan ni mga Tulfo mahigalag presidente by 2028, manggawas mahigala ang mga issues. Ha? Kinis Bong Revilla. Kinis Bong Revilla, basta dili man ni original gyud niya man. Di daog lagi kay gi-endorse si Bongbong. Di man. Magkaingon mas Bong Revilla dahil bisa pag wa i-endorse kong BBM. Daan naman gina. Kaya mo sayo-sayo lang ni Budot. Subudaog naman. Kaya labi na pun-an na karoon nga na ng epiti. Samot na, number 2 naman si Bongbong ganiron. Sa mag-title ng ipiti-ipiti day? Ha? Kini, nagsayaw Bongbong Bong Revilla. Wa na gyud patindaoga na gyud kaayo mga kagalaan. Mo na ko giingon. Dili man ni matawag nga maangkon ni Bongbong day nga kwan. Senador naman sandaan. Ang maangkon naging BBM man is Abalos iduot gyud mayo si Abalos kay mao gunay kang BBM gyud klaro. Ha? Kay kinis kay Tano di man ni maklaro nga kwan sa may partido ning Pia kay Tano. Independent pang nang gibutang dili. Number 4, kinis Bongo klaro, Duterte magining klaro. Oh. Kini si Soto, otro sa ni may gala si Soto Lacson, gi-endorse ni Bongbong. Apil ni sa iyang gi-endorse administration. Pero, nag-abot sa panahon na di man ni maingon ni mo nga, oy, di ni mamanduan ni mo sila, kay di man ni ingon nga, ni daog tungod ni mo. Di ba pariha ining, kini sa Abalos doon, kay wapaman ni magkaagig senador, unya panalitan og iduot yun ni mahigala ni Bongbong mo daog, da ka na, makaingon yun ka nga, Balos, di na bagi ka mo daog kung wapas BBM ha? Sama ining Bongo o kinis Bato. Mubalitok ni maingon yung mga tao nga. Kamura ba Bongo o Bato? Uwa pa mo i-endorse Duterte. Dala bagi mong daog. Kana, klaro ba? Ha? Klaro ba? Kinis na si Kiko o si Bam. Daan naman yung mga kwan. Waan no i-endorse. Pero maningkamot ni sa gila.
nga mulusot ni sila ila mga higala, di man mo underestimate sa kinis Kiko kay nanar ba si Sharon. Inigsuroy ini mahigala, wa patak kasabot ni campaign period og ang mga picture ni Sharon na ba og Kiko nanar ba sa mga Air Force ron, nanar ba? Kuan ko anar ba nga labing sila ni Kiko og si Kuan, Sharon. Mo apil mag-endorse ni si Sharon gyud, ni Kiko si maka basin og dunay hatak po ng napita. Kini si Bam Aquino, daan man ng senador, basi madapan niya itong iyang go negosyo, Pero, oy, iting pangugat, mahigala ining, mga angayan na labaw taas na, in fairness ini, no? Sama ining mga, mantigaw ta ba? Pero, oy, bisa ko sa pangugat, paning uban, mahigala, madalang yun, mahigala, alkansiho na gimana, okay na, Inig-sayaw ang buong rebelya ini, malupigas sulfo ini, number 1 Kana ha, inig-sayaw ang buong rebelya na, number 2 ang buong rebelya ron, inig-sayaw na, wak na yun. Dihan na yun kakaingon na goy, naunsa naman kahaning atong, Onya, kani si Willie rebelya mi, di na ba may palupig sa nubang sayaw na? Unsa may itong buhaton ni Mark, basi magtukod na lang puta ni Mark o kuan Mark, ang Zumba Party List. So kini, naibaw naman mo aning survey, pero ako nang gitanaw. Aron ma-analyze na to, pila kabuok ang original nga kang Marcos gyud. Di man maangkon yan nga original niya ni si, kini si Cayetano day, may Cayetano, bisa pag di may endorse ni mo, daog mami. Kini si Soto, Lacson mo, daog man ni sila. In fact, kinis Lacson mahigala gani. Interview na sa confidential funds. Bisag naa sa mahigala gi-endorse sa administration mo sulti mas Lacson nga. Actually ka ng confidential funds mo bitaw nang gingan lang confidential. Kanang statement ni Lacson dili man mupakita nga kana na ang BBM gyud. Kay kinis Lacson nagsuto bisag dili ini-endorse. Prangka-prangka pag-istorya mo daog ning pagka-senador. Kinis Lacson mahigalag, senador lang mudaog. Mudagan gani ini og labaw pa sa senador, diha sa maglisod. Kaduhan na midagag presidente wa gyud pagsilbi. Pero senador lang daog ni. Soto daog ni. Kini si Manny Pacquiao di man po di mo maingon nga kwan. Kay kato panahon Duterte, aray man po sa Duterte. Kinis Abi Binay, medyo di yapon lito lapid, baog yapon, na mga sikat man sila. Camille Villar, Buenos, Camille Villar po, hindi nga kuhan, pero yung igsuon po si Mark, Thomas Picas. No? Unya dayon, si Bato de la Rosa, si Aimee Marcos. Bisa ganis Aimee may gala, di gani mo ingon nga, original gani nga kuhan, kaya wata kasabot din impeachment, dili ni mo convict ni Sarah. So muna na ka-crucial ini karon ang election sa 2025. Kung gusto mga higalak ang katawhan nga matangtang si Sarah pagka-vice presidente by next year, uyon ko sige ingon tili kasinyo nga ayaw magbutar ni Bato og ni Bongo. Conversely, kung gusto mo nga si Sarah na adiha, labutarin ninyo si Bongo o si Bato. Ana. Nya, napay, gusto mo nga matanggal Sarah kana sa Abalos may siguro agbutar. Kay kana sa Abalos may gala original man gina nga BBM. Kining uban kina sa Pia Cayetano, pwede man ingon nga hindi kabot sa panahon mo. Unsay among angay nga ibutaran adto gid mi. Kay total mi utang kabubuton nga unsa kay may man og nidaog mi tungod nimo. Di man. Nidaog mi daan na magid kamurag. Daan na ba nga kusog mo igi sponsoran. Bantay ka day nga pag survey kusog man ka, ade industry ka murag dili gyud imo. Di gyud imo nga kuan. Nag-endorse nimo ang usa ka kuan mura ba og sa produkto pa na daykin ani example nako day produkto pa na kana nga produkto kusog na daan gi-endorse nimo tingali nakatabang ka gamay pero lahi ra di ba priyas ang mga kuan day bang katong mga nanood na to diri nga kanang mga herbal na to nanood bitaw nga pasalamat gid nato nga bida turne kabihas diwa HP oy grabe hatak gyud kini among produkto pa ni mailhi sa una pero karon okay gyud Idol Boyki. Nigingon na Idol Boyki nga sa una Idol Boyki. Wa pagin mailhin ng EXL Coffee Mix pero karon kay biha sa hatak. Wa na ba?
Okay na kaboy ki, nakakape na kaboy ki. Ako diyan na, kurot na ko ko sa kape sa atong EXL Coffee Mix ha. Salaktod kung produkto pa ni kinispiya kay Tano, kung produkto pa ni kusog ng produkto ha. Nga imong gi-endorse, dili nakakaingon nga ikaw gyud mo idakog role. Ang makon gyud niya gyud napita, maangkon gyud ni BBM nga iya kini si Abalos. Wa makasud sa top 12. Pero paningkamot lang siya. Kay in fairness mahigalak na sa Abalos, okay man sad ni tingali. Ha? May man siguro sa Abalos pod, pero mo ni kang BBM gyud. Wa pa maagi o kasenador ba? Kini mga naagi na di man mo na maingon. Pakyaw may pakyaw ha. Bisa pagwas bubo. BBM mo endorse na kung daog man ko. Namo kay akong kagalingon kuan. Inana ba? Kini si Willie. Kini Willie di man independent mas Willie. Astanis Bintulfo. Ha? Independent man. Nya kini mga inani Willie Revilla may hunahunang Willie. Ang iya ganing jingle mga si Willie tutok tuwin. Sa patong iya na ganing tutok tuwin party list. Oh. Hunahunang Willie daog magani ni akong tutok tuwin ang iya ganing ha maayog ako ni mudagan. Naunsa na ning kalaki ha. Tanawa katong subiri nga jingle day. Sama to. Idol ng kabataan, subiri subiri boom boom boom. Sinsa na makonting og ha kay medyo kumoroles sa magid ato lang agig katawa og katakanta mo to boom tarat-tarat kisama na kang Willie man sikat kayo. So ang iyang sikat kayo nga jingle gigamit mga higala nakapadaog og kandidato unahon nang Willie daog gani akong jingle samot nakakoy budagan. Kini mga jingle nga sikat pundaan sakyan pala yon. Mga to boom tarat-tarat, boom tarat-tarat, tararat tararat, boom boom boom. Mga to idol ng kabataan, subiri subiri. Unahon nang Willie ang ako maning jingle gigamit daog. Awi ako'y budagan. Kaning kang bunggo kanino ano? Tayo'y magbunggo-bunggo, bunggo-bunggo. Pero nindot sa kanang jingle ni Bato day kay sa Senado sagot ka ni Bato, sagot ka ni Bato. Di pon mapalupig mahigala to si Camille Villar kay Camille Villar bagong sa to bagong busis, bagong buka. Bagong boses, bagong bukas, astelan. Pero kining kang Willie Revilla may mahigala bida. Muna ko gingon saon naman lang niya. Kadugayan ani lagi. Kadugayan ani. Kini si Coco Martin mudagan ani. Kay kuna mas Coco Martin nasi ang probinsyano party list. Gibalipod probinsyano ako party list. Nahunang Martin Coco Martin ni habay maig ako mudagan sa tani. Batang Quiapo party list or baka mudagag senador Agoroy. Daghan kining mga jingle mahigala kining kang Willie Revilla may daghan kining mga kuan niya magamit niya mga sukid tig paminaw. Pero mo lagi nagiingon mo kini mga artista na naghan na ni naa. Kadugayan lagi paminaw ko dai duda ko mudagan ko Martin mudaog sad. Sa may tabo sa tong Senado. Dili sa ingon niya ko na don't get me wrong. Wala sa ingon niya kananaang nakakuanta nila nanaway ta nila unsa. May nga maayong tao man ni sila. Ibutan ta kana si Willie lang daan. Nakakauban Miss TV5 anang Willie kanadto. In fairness niya mahigala naghaman siyang natabangan. Daghan mga game ana. Pero ang ato ba laylain man ta mga higala gud og linyas kinabuhi. No? So kung hosting diri ang higala mga noon time show na okay kana si Willie pero nga sa Senado ang mga tao nila mubuot na lang pero dili sa ingon nga kuan ko ha pero sa online ko ano Di man tamo supak kini si
sama ni Coco Martin, maing laki ni. Og dili sa natad mga higala sa kuan sa iyang pagkaartista. Og mingkag tarong nga tao, tarong. Maing tao. Pero gibutang nimo sa Senado, ambot lang ka, ha? Naunsa na ning dagan na ron, Nestor, ha? Batang Quiapo, ha? Wa na yun, Nestor. Pero mo lagi akong gingon, mubalik gyapon ta atong Dulfi day. Kay kini gud, way problema ang pagdaog ani nila. Sikat naman daan, kana si Willie daog. Kana si Coco Martin umudagan daog. La. Pero imo ba naay mga qualified pa unta pong angayan diha, di na gyud makasud kay ang lingkuranan no naman gikuha naman nila mga higala. Usahay makaingon ta tingali ang katawhan sa siguro no gilaay na siguro mga tao, gikapoy na sa siguro daghang problema. Una-una sa mga tao daghan naman problema, may siguro og malingaw na lang punta magtanaw sa Senado. Inegsisyon sa Senado murag noon time show ba? Sabay ilang gusto butangan talag ko na Bulaga ba ni o it's showtime ba ka o Batang Quiapo ba ni unsa ba? Pero may kay mga tarong ni mga tao na tarong ni. Way problema. Pero ang ato ba og kanang maong mga klase sa trabaho okay ba sa napita? Lain-lain maguntag role sa kinabuhi. Og ari sa natad mga higalas pagkartista, sikat mo, maayong laki mo, ari sa natad poskuan, lain-lain ba? Og ang ato sa Senado medyo alanganin or unsa ba? Katawhan na lang muhukom mga sukitig paminaw. Straight to the point. Og buhi paron Dr. Jose Rizal. Unya, ang kalag Dr. Jose Rizal gipusil na ba to sa Lunita, may galas siyang pagkabayani. Unsa kay kasulting Rizal, no? Di man ni mong nasod akong gusto tag mahitabo. Kini mga artista gud way problema pagdaog-daog ni. Pero ang problema ani, unsa may ilang mahimo inikabot dito? Unsa may legislation kaha nga ilang plano inikabot dito? Mo na ako makahinumdom gyud ko di ko kalimot ni Dulfi mahigala giingnan Dulfi dagan. Pero unsa may ingon Dulfi day? Dili kuno sa mudagan kay kumudagan kuno siya mag-unsa man siya dito sa Senado. Matod pan Dulfi, iyang statement mahigala dili na problema niya ang pagdaog. Ang problema kung makadaog mag-unsa man ko dito. Kung makadaog, mag-unsa man ko dito. Best radio commentator, best newspaper columnist, and best public affairs anchor, Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Onya, ang ato sa mga opinions kanginan. Di man malikayan mahigala. Naman tayo ito mga opinion, basis ito mga prinsipyo. Base mga higalas balaod, base sa facts, base sa itong experience, base sa itong prinsipyo. Di malikayan nga lain-lain tag mga opinion. Ako din mga higalas kahanginan mo, barog man ko kung sa akong opinion. Kaya na ko mga higala nga i-defend ang akong opinion. Mismo pa mga higalas sa newspaper, usahay ako rin malahi mga higalag opinion sa among mga columnist mga higala, pero kaya na ko ng barugan ka ng akong opinion. For as long mga higala nga anchored sa atong principles, anchored mahigala sa atong hibaw-an sa balaod, anchored mahigala sa tinarong. Onya, wa mga higala dili ka gipost tungod mahigala sa kwarta. Nga way bisag usa ka dako diha nga imong hinungdan nga nihatag ka ng maong opinion. Tungod na sa prinsipyo mga sukitig paminaw, kaya na tong barugan, ha? Una nga bisan unsa mga issues may gala Sugbo dili kay kausa, kaduha o kadaghan. Kung sa itong tinarong mga higala diha nga baruganan, ato na mahigalang ipatigbabaw. Dili pud tanan makauyon. Natural lagi na kasamang Nestor. Kay man naglahi-lahi man tao nahibaw-an, nya lahi-lahi pud ta mahigalang experience sa kinabuhi. Ang ako gyud dakong example na Nestor nga gibas kog maayo kadtog yung kapa. Kay atong gi-evaluate may galang kapa, mao man ni ang kamatuoran, mustan gyud ko ani nga ayaw mo nang kapa. Daghan ang suko nako adto. Pero way problema, okay ra. Ngano man ang ato may galang nga magiyahan ato ang mga tao unsa may tarong ani gyud. Wa man ni kuan klarong lisensya gikan sa Securities and Exchange Commission. O gadaghan pa mga issues may higala.
Kita diri si bianang DYHP labi na sa akong kabahin mga kagilaan. Bisag asa na to mga higala nga baruganan man newspaper man sa atong kolom or di sa radyo mga higala. Nihatag ta sa atong opinion base mga higala sa prinsipyo. Mana pribuyaga taas og credibility ang atong sibianan mga sugid tig paminaw taas ta credibility sa kahanginan. Kay kini ato may gala consistent man ta mga sugid tig paminaw unsay mga tarong linha nga prinsipyo nga atong gibarugan. Ang akong kulom karon sa atong pamantalaan mga higala sa The Freeman, naan igawas na mga higala sa kinini ang ato mga higalang hard copy. Unya kanana ang og di mo ganahang mo basa ay la mo basa. Katong ganahang basa da basa lang, oh. Unya ganahang mo share, i-share lang. Ang di po ganahang mo share, di ayaw lang sa i-share, sikreto lang basa. Usahay ko na itong kulom, mahigala medyo mahanghangan mo po ning uban ko. Ato lang yagi katawa-katawa mga kaigalaan. Doon naman tayo mga opinions, mga sukit di paminaw, labi na kining akong kulom ron, kining pag-fire ni Vice President Sara Duterte Carpio sa kinini ang National Security sa NSC, no? National Security Council. O niya akong gi-explain dito pero ako po na i-explain sa kahanginan pohon. Medyo busy pa ta. Apas na to ron okay lang magyapon. Pero nana ron mahigala sa tong kolom karong adlaw sa pamantalaang The Freeman. Ubay-ubay ni ako mga kolom sa mga kaigalan sa ako ray malain. Pero okay ra kayo mga sukit tig paminaw. Kaya maka-stand man ta mahigala sa atong baruganan. Niya samtang naminaw mo sa atong tulumanon, ha? Dili sa DYHP ug IFM, unya samtang nagbasa-basa mo sa akong kolom sa pamantalaang The Freeman. Maayo sad mahigala kay karon Biyernes man magawas man akong kolom basta Biyernes. Unya katong uban mga higala giganahan sa akong kolom, ang uban mga higala init ang dugo. Ato man ang gi-explain din ha, no? Nagsunod mo gani ako mga kolom sa mga higala nga daghay giganahan, ang uban sad mga higala murag nasakitan. Labi na to akong gi-explain na to mga higalang confidential funds, daghan na giganahan sa akong kolom. Doon na po yung mga nasakitan. So kato mga nasakitan, relax na mo, ha? Kapi-kapi sa mo diha EXL Coffee Mix 17 in 1 ba? Straight to the point. Atong balikan mga higala bitaw kay kanana ang kaniadto pamantang sinuwatay mga higala kolom na anad na ta mga higala nga ang uban mo dapig, ang uban mga higala mo bash na to sa tong kolom na anad na ko ana. Way problema sa radyo mga higala kay ang atong mga listeners sa radyo okay ra bigla sila no. Kining sa newspaper mga sukit tig paminaw usahay moabot diri sa akong kinini ang messages diri mga higala sa Messenger. Na iban nasakitan in taon na ako giinan nga masakitan mo ay mo basa. Nya mas daghan man ingon nga okay kayo. Kana okay ka na tong kulong. Ato na agi katawa-katawa mga sukit tig paminaw. Kay nagsunod mo na kong kulom higala na explain na akong gi-explain ba about sa confidential funds. Murag di sa gusto nga mahibaw ang tanan mahigala unsa din ang confidential funds. Explain na to ba niya human explain po na to mahigala kining karon ang karon kada Biyernes naman atong kolom kay gipasuwat ko mahigala og twice a week di makaya ako mo angkor basta ko unsa ko makaya kay busy man ta kayo dili si bianan DYHP niya human daghan ta mahigala git trabahong gi asikaso mga kaigalaan kay sikay masada. Ona nga kausara ni kong kolom sa usa ka semana kausara kada Biyernes na magawas pero medyo dunay impact gid siguro na kay murag mo paksit man ang makabasa. Once a week lang na ang uban malipay, ang uban mahigala medyo mahangan. Way problema di radyo kaya to bang butangan og mga kataw-katawa ba naman tay mga laughters dire ngatos newspaper mo tay laughters go. Sangan sa kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN sa bakos kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon us tanang higayon dalaygon ang Dios mayong buntag Pilipinas tatak RMN.